sa pagbalik sa Diyos. Kinahanglan kita magmahaptikon, sa pagpangalagat kita magmauswagon. Isang yaw ang iyang mga pulong, kay hapit na ang panahon sa paghukom. Haduol na ang panahon sa iyang pagbalik. Mangandam kita og siya atong sugaton. Gikinahanglan ang atong mga kaugalingon. Arong takus kita nga iyang dawaton. Kay hapit na ang panahon sa paghukom. Sa paghukom, igsuon atong pangandaman. Sa paghukom, igsuon kita managkauban. Makaangkon sa kinabuhi panahon sa iyang pagbalik. Mangandam kita ang siya atong sugaton. Gikinahanglan ang atong mga kaugalingon. Arong takus kita nga iyang dawaton. Kay hapit na ang panahon sa paghukom. Sa paghukom, igsuon atong pangandaman. Sa paghukom, igsuon kita managkauban. Makaangkon sa kinabuhi sa paghukom, igsuon atong pangandaman. Sa paghukom, igsuon kita managkauban. Makaangkon sa kinabuhi. Way utlanan.